to 5. Okay. O Ginoo, kinsamay makapuyo sa imong templo, kinsay makapuyo sa Sion, ang balaan mong bungtod, siya nga nagtuman sa imong kaubuton o nagbuhat sa matarong o nagsulti sa matuod. Siya nga dili mo daot sa uban o dili magpasipala sa iyang mga higala o magbutang-butang sa iyang isikataw. Siya nga nagsalikway sa gisalikway sa Dios apan nagpasidungog ni atong mahadlokon sa Ginoo. Siya nga nagtuman sa iyang saad bisag lisod kaanini kaniya ang magtuman ni ini. Siya nga nagpahulam o dili magpatanto o dili magpasuborno aron pagsaksi batok sa dili sad-an. Ang nagbuhat ni ini dili gayod matarog. Amen. Amen. Lord, amo kining pikaso ng panog, amo kining kaunon, Lord, sa imong sa paghandom nga ikaw ang nakakanunay ka namo, Lord, nga nagauban ka kanunay o naghatag ka ng mga inspirasyon, Lord, nga ang among mga pag-ampo, Lord, imo dyan nga tubagon, Lord. Jesus. Yes, sir. Kining bino, Lord, simbolo sa imong dugo, Lord, nga among kuning baga imo, Lord, nga imong gihugasan ang among mga kasalanan, Lord, nga karon naluwas, imo kining giluwas, Lord, o among kining kaunon, ang pan. Amen. Amen. Ang kininginan ang bino, Lord, na simbolo sa imong dugo. Ang kaluwasan. Amen. Amen. Thank you, Lord.